Sir Sigubang, dili na balon. Stop toys na na. Naloading ko kadiyot. Salamat sa pagstay, sir.
Ganda ng nakita. Basa mo ga eh. Kilo. Sir Japan Kiat TV, salamat sa pagpunta, sir. Uy, ginoo ko. Umambak siya. Umambak. Kaya na niya. Abot naman sa akong ipaabot. Har! Congratulations! Pagpuyo kay Gilok. Ay, sa imo na ni Pam? Pa, Congrats! Ayaw! Yay! Congratulations! Merry Christmas and Happy New Year!